Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong paansera ninyo karon. Asa ni ang nagpakita nga sure na nga moadto si Lily sa Manila? Ang A or ang B? Sige, atong tan-awon. Ang option B nga nigamit og when clause ang nagpakita nga si Lily sure nga moadto sa Manila. Ang paggamit og if clause nagpakita nga dili pa sure nga mahitabo ang sitwasyon nga gipasabot ani kaning pag-adto sa Manila. Kaduha-duhaan pa. Pero kung ang future action para sa istorya na ay assurance nga mahitabo jud sa future, mogamit siya when inig maghisgot siya about ani. Kining sentence B, mahug nga gipasabot ani nga moadto jud sa Manila si Lily. Maybe nakapalit na nig ticket. O sa iyang pag-adto puhon at siya mo stay sa The Manila Hotel. Nya kaning sentence A, mahug nga dili pa sure nga moadto sa Manila si Lily. Basin pa lang, wala pa makaset sa schedule. I-consider pa, unya kung mahitabo man gani ni na ay puruhan nga ato siya mo stay sa Manila Hotel. Kaning duha ka sentences parehong naghisgot og mga mahitabo sa future. Ang kalahian lang ang ilahang certainty or kung unsa ka sure ang nag-istorya sa chance nga mahitabo ni sa future. Kung may istorya ta nga sure na ta nga mahitabo ni sa future, mogamit aning when clause. Kung nagduha pa, mogamit aning if clause. Kaning sentence A mo ni gitawag og first conditional or conditional for the future. Nga ang usa ka action mahitabo depende sa condition nga gi-express sa if clause. Pareha ani, kung moadto sa Manila, mo stay sa The Manila Hotel. Pero dili makastay sa The Manila Hotel kung dili moadto sa Manila. So, more of a future possibility lang siya. Kaning sentence B, nakaset na jud ni nga moadto sa Manila o mo stay sa Manila Hotel. Wala na meaning nga pagduha-duha ani. Ready to happen na ni, ready to go na si, ready to stay na pud siya sa The Manila Hotel. Ang gipaabot na lang jud ani ang adlaw nga moadto siya sa Manila. So when moadto na siya sa Manila, so more of a future plan ni siya. Mao ni ang kalahian sa complex sentences for the future kung mogamit tag if ug when. Ang condition nga gigamitan sa when, sure nga mahitabo, inig adto sa Manila. While ang gigamitan og if, not sure, dili ka na sure kung. So sa pagmugna ani nga sentences, mogamit og duha ka clauses, ang dependent og independent clause. Ang if og when clause mo ni ang dependent clause. Nya kaning ang Lily will stay at the Manila Hotel, mo ni ang gitawag og independent clause. Nya ang verbs sa independent clause mo ay magdala sa future verb. Samtang ang verbs sa dependent clause mogamit og simple present nga verb bisan pag future ang gipasabot ani. Mao ni ang kalahian sa meaning og structure sa mga sentences nga mogamit og when og if clause for the future. If, not sure. Kung moadto sa Manila, when, sure na inig adto sa Manila. Pero sa future meaning ni, tan-aw nato kung sa present meaning mao ba pud. Observe ang duha ka sentences. So if you freeze water, kung imong ibutang sa freezer ang tubig, o when you freeze it, sa higayon nga imong ibutang ang tubig sa freezer, so if, kung, when, at any time, mao na ang ilahang ipasabot dinhi. Ug ang ilahang resulta nga musulid ang tubig. Ang pagkasulid sa tubig, expected di siya nga mahitabo basta i-freeze ang tubig. So, dili ni siya about sa possibility lang or about sa plans. About ni sa general nga kamatuuran, general truths. Basta buhaton ni ang pag-freeze sa tubig, expected na jud nga musulid ni siya. Mo ni ang result. So, kung ingin ani ang pasabot nato nga basta mao ni buhaton, mao pud ang expected nga result at any time, kung or anytime, wala na sila kalahian sa meaning ang when o ang if. Pareho silang nagpasabot nga basta buhaton ni. Mao ni gitawag og zero conditional. Anytime nga buhaton ang when o if situation, ang resulta expected na. Nagpakita og general truths o basta general truth, present ang meaning ana. Ug tungod kay present ang meaning, ang verbs sa duha ka clauses pareho nga mogamit og simple present tense.
ang pangutana. Kung sa past tense, pwede ba pwede silang duha i-interchange nga wala or gamay ra ang kalahian kaning when ug if atong tan-awon. Kaning atong examples, pareho nga past forms ang mga verbs sa dependent o independent clauses. Ni gamit ang would go, was, o were. Similar ang structure, similar ba pud kaha ang meaning? Okay, kaning sentence A, nagpakita ni siya unsay regular niyang ginabuhat sa una sa bata pa siya. Basta maghisgot ang habitual action sa past, mo ni mo gamit og would plus base form na nagpasabot nga mo ni ang usual ginabuhat sa past. Tong bata pa ko, mo ni usual na akong ginabuhat mo adto ko sa river, maglangoy-langoy. Pero kaning sentence B, actually, wala rin siya maghisgot about sa past, bisan o past tense ang verbs. Instead, present ang meaning ani, naghisgot nig imaginary nga situation sa present. Gitawag nig second conditional, meaning sukwahi siya sa tinuod sa present, imaginary situation nga dili mao sa tinuod sa present. Ang if clause ani bisan pag singular ang subject, kung be verb ang gamiton, were lang jud ang iyahang forma. Sa atong example, gi-express sa nagstorya nga kung bata pa lang siya karon, kung bata pa lang, meaning to say dili na siya bata. So kung bata pa lang siya, mag-swimming jud guna siya sa river kada summer. Pero dili na siya bata, mao dili niya mabuhat sa present. Sa imagination na lang. Maybe nagtrabaho ni siya karon, maybe nagtrabaho ni siya karon, o wala siya summer break. Maungkutob na lang siya sa imagination, naibog siguro siya sa mga bata. So, wishful thinking ni siya. Samtang ang sentence A, naghinumdum siya sa tinuod nga mga nahitabo sa past. Kaning B, nag-imagine ra sa gustong mahitabo sa present nga imposible. So, mo to ang pipila sa kalahian kung mugamit tag when or if clause. Kung future ilahang tense, more of naghisgot sa planning ang when clause, pero more on sa possibility lang ang if clause. Kung present tense, pareho silang gamiton as condition for general truths. Kung past form, nag-remember ang when, nag-imagine ang if o different situations sa present. Ug mo ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud like, subscribe, or follow para updated sa mga videos nga i-share pa na ako. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day!